Unsa na lang kaha? Kung ang mabaligya ay taho, si Piolo Pascual. Ngatiti! Ngatiti! Atiti! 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 Okay kayo. Kana ganing, gikalibanga ka, nya, nakasusunod sa jeep. Ug sa diyang hastang trapika. Awkward. Magkaingon na lang yung ka sa driver nga. Ihunong na lang ko cool kay mag-jogging na lang ko. Bugnaw na kay kong singot. Ang tanang butang sa kalibutan. Adunay sinugdanan o hinungdan. Ladies and gentlemen, Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipi aron mamati sa mga alamat Pasaylo ako ninyo. ni Lolo Para pasaylo ako. Panoho. Mayong buntag sa inyo ang tanan. Mayong buntag, David Hart. Mayong buntag, Captain Jake. Ako di ay umayong buntag siya ninyo diya. Kapil-apil. Apil-apil din lagi ba? Ay sa mo kakurat mga kapamilya kay wa sa tay gapnod ron. Biyaan pa ta na idol dagol, biyaan pa kung tanini. Murag gusto naman siguro to sila mamalhin. Sige lang, may nalang na achipanon. May nalang na achipanon. Pabida ginis panuhod. Sige, mag-alamat sa ta. Pailaila sa ta mga kapamilya. May buntag ginis Captain Jake. O, siyempre, ako ang kaubang karubuntaga. Of course, ang dakilang extra. David Hart! Yeah! Guwapo na pa. Guwapo na nga titulo ang dakilang extra. Ako di nga itong mamat ko ninyo gipailayla diya. Sige na, Jack. Di naman na kinahanglan ni paila-ila ng alamat. Diba? Salamat na gun. Diyan lang sa kakidwala mo lang mikropono. Huwag mo kay gunitan. Pilsilan kayo na ba kayo kung ni makahalas sige ma. Tagaan na lang nato nagmigapon. Sige po na ka. Siyempre ka pala ito ang Alamat King, ang hari po ng alamat. Lolo Panuhot Guwapo! Mansanitas, yo, mansanitas! Mansanitas, imong gipangita na puno! Mansanitas, yo, mansanitas! Mansanitas, imong gipangita na puno! Plastic introduction ba? Mo ni hinungdan nga nagkahurot ang mansanitas. Ang mga tamsi na kompetensya din. Sige ma. Minaw na kamusya ko na palawer. Kinikilo no panuhot mayong buntag sa inyo diya. Sige ma. Magsyagod doon sa mga kubuhaton. Ang alamat magkakaon sa maminaw namin si mong alamat. Sige. Pambinaw lang kamusya kong alamat ya palawer. Charon din yung mahisyaran. Diin ka magasyagod ang itorya. Ang prutas nga mangga. Guwapo ni David Hart, mangga. Sige na. Sige, sige. Ladies and gentlemen, magsyugol na kong itorya pa ko iskina ng radyo. Diyan ang alamat na nga, mangga. Sige. Mungo na panaw. Kadali lang, lo. Unsang nasyat. Sa nga klase nga mangga, mangga Carabao, mangga Cebu, sa man eh. Lasig manggawa ni na. Manggawan ni. Yung natango sa nasya ko na batang mangga mauna na siya. Sige. Kung sa manalo, hilaw hinog.
Purbida ka nagganit yung pangutana siya kung na bata mangga mauna na siya. Lalapay pangutana rilo, nag-text. Sa nga mangga daw na, kanang naas punuan o tagak. Pulak. Purbida sige pangutana siya kung na. Gabasa raman mi diri sa text. Sige, padayon. Suko man ka. Sige, padayon, lo. Noong unang panahon, siya ka malayong dapit ni... Lo. Lo, napay nag-text. Siya Ang butana. Unsa daw na nga mangga, kinawat o pinalit? Sana, ginawat pala na pinalit. Purbida ka masige pangutana siya ko. Wako'y labot niya palit pag-ikawat na. Basta mangga na ni siya mangga gani, yung masige pangutana. Nya kidagan o napagani nag-text o. Unsa daw na nga mangga, aslom tamis. Purbida mahurot akong pailog sa inyo. Di na lang kong may istorya. Sura gini magkatiguang kan. Dividend, ayan lang sa dividend. Kurang kayo. Unsa man, masige na lang pangutana mo istorya pa ko. Lalala lagi istorya niya. Sige, sorry. Minaw dividend. Siya ka malayong dapit. Adunay usya ka tao nga ilato kayo. Tungod sa pagkamahinasagon, pagkamayo sa batasan ini. Mao kining nailan sa pangalan nga si Mang Galileo Figaro Magnifico. Kuya, pura may kanta David Hart. Dali pangalan? Figaro. Si Mang Galileo Figaro Magnifico. Murag kapalo na ko sa istorya ba, Mang Galileo. Alata na kayo lalo! Purpina kan pahawan ako na si David Hart. Dila, ayan kayo. Sige kyo, di na lang ko mo ito. Lalala, bawa na lang sa kulo. Lo, kanan. Kuan, lakaw sa ko, kay mangita ko karinula eh, basi. Kuan niya ka diya. Huwag kang ibata siyang ba? Bugnaw na ba kayo panahon, no? Ayan lang David Hart, ayan lang. Mina lang. Hindi na panelo. Unsa man, mo istorya pa ko di na lang. Lo, burot lagi kayo na yung short ka, no? Nagdayaper ka, no? Mantayon ka yun ba? Ako ilabot na lo. Ako naminaw lang dyan ko si mo. Adyo ko ilabot si David Hart ko dyan. Murag, Sige, kay mantayon ng way batasyan, numero ng way batasyan. murag hapon pala na dayaper na. Puno na kayo, lo! Uy, ako ilabot lo. Wadyo ko ilabot. Puno na kayo. Palit-palit po, lo. Sige ma, muli na lang ko mo istorya. Stable na ayaw lagi. Ayaw kayo. Para mahuman ni istoryahan. David Hart. Kapoy kayo sige pa ilob-ilob. Unsa man, Sige, maminaw miyan ang imong alamat ng mangga. mo ka na paloer siyang istorya. Usya ka taong mahina tagon, pirti kabuutan kayo ng tanahan kasyalikan niya. Tungod siya dali lang siya maduulan. Dili na sa dali maduulan pero lisod pangitaon lo. Utro ka siya niya ba? Panay lo. Mo ka na. Ang silingan nga doon may suliran. Mudol na yun nga to kay Mang Galileo Figaro Magnifico.
Tungod kini isa sa mga silingan nga nidool kaniya. Wala siya gibali-balak. Buutan. Manghihatagon na, lo, manghihatagon. Manggihatagon yun na siya. Magpautang, magpahuramaw ka na si Mang Galileo Figaro Magnifico. Nya, way tubo, lo, way tubo, way tubo. Walay tubo na siya. Asa man na siya, kayo lang man na to. Pait kay Karon. Asa mo na kay pangitao na mo. War may bugas balay. Urbida yun mo diya ba? Kahasyol ninyo diya. Maukar na. Kinasing-kasing ang pagtabang niya nga to siya katawan. Busya mo kinihinungdan ng mga tao. Pinanggagayod si Mang Galileo Figaro Magnifico. Ang ano di pinangga nga mang... Di ka kahiram o di mo panggaon. Anak may ginadibidard. Siyempre, tungod sa mayong buhat ni Mang Galileo Figaro Magnifico, kung ano na pala'y eleksyon kanya to, sigurado presidente na ni siya. Taga-asa mo na siya, lo. So siya kalayo na dapit na nayaw na pangutan ng taga-di siya. Kasi dahil silingan dahil lang mo. Utangan lang di mayaw na. Yaman naman lo. Mautang na. Karon di, tungod siya pagkamahina-tago nini. Ano na pagani o siya kapanghitabo kanyan to. Nagdakaon kini siya ko siya katinapay. Karon ni doon lang o siya kabata nga to kaniya. Huwag niingon ng bata. Manong, gigutom ko. Wajod ko'y kaon. Kunya. Tungod kay wala na siya tinapay siyang kamot, giusap na niya. Tungod siya yung pagkamahinatagon, giluwa pa niyang tinapay ngayang yak! Unsa yak? Giluwa! Grabe naman ang istoryahan. Grabe naman ang istoryahan, ano? Tungod siya yung pagkamahinatagon gani. Iyan ang giusap, igiluwa pa yun na gihatag nga to siya bata. Lo, nag-text na rin, lo ba? Kadamak pa din. Nag-text si 2X, lo. Unsa? Asa daw kipalit alpan? Kabubita ba daw kay iba? Pastila na yung nasigi pangutan na bata na karon mahuman niya kung iturya kay gikapoy na ko ba? Sisi. Alay pa na yun. Nangutan na tulo kay basig wa tumalista ba, lugi. Nya. Mautan na. Karon nila to siya kay mayong bata siya niya. Karon, wala magdugay. O siya kapanghitabo. Nga na o siya ka-aksidente ang nahitabo. Salo, aksidente. O siya kadlaw niya na. Patunay o siya kabatang nagpalupad og tabano. Nasyangit kin na siya kapunuan. Og nakita ni Mang Galileo. Nga ang bata galisyon pagkuha siya tabano. Iya kining kitabangan og ikatkat. Siya yung pagkatkat, tungod siya yung pangidaron nga tigulang na. Nahulog kini siya punuan. Abi na kong nakita yung itlog. Lo. Tungod lagi kay tigulang na siya. Wa may igong kusyog mo pugong siya pagkatkat siya punuan. Usa nga klase ni nga punuan. Purbi dayaw na sige pangutana siya ko diya. Punuan na lang badri kakao. Gidugit na lang utan niya. Basig punuan na nas kamatis. Oh. Kahasyon, mamatay ko sa iyo dere, mamatay ko sa iyo. Ayo, simbako. Sino pala yun, lo? Mukar na.
mayong pagkahulog sa tigulang nga si Mang Galileo Figaro Magnifico. Tungod sa pagkahulog, namatay siya. Wa na tayo hulman na siya. Wa na mo na tayo mahulaman. Ano rin mahulaman ang silingan, alalo? Yan. Mukha na, namatay siya sa pagtabang gihapon nga to siyang isig katao. Tungod niini, na nagsubo ang mga silingan. Nag-uol sila pagmayo sa pagkawala ni Mang Galileo Figaro Magnifico. Nagkasinabot sila nga sa likod sa panimalay ni Mang Galileo Figaro Magnifico. Ilubong ang iyang patayng lawas. Gimbal samar patuloy na. Pulbida po sila. Pastilan ultimo bal siya mangutana pa siya ko diya. Ismay man ang kabalota kayo, huwag gimbal samar ba ito di bidag, ha? Ana, man yun na. Matag ilubong na siya. Gilamayan pa to, ana. Pulbida ka na sige pangutana. Iisog ba niya ito, abo? Yan, dinay kabulo. Tungod yan na, gilubong sa likod sa panimalay. Si Mang Galileo Figaro Magnifico. Pipila lamang kabulan adunay o siya kahalaman nga niturok ngadto siya gilubngan mismo ni Mang Galileo Figaro Magnifico. Diskasi na ito. Paten kayo ba? Inanak na kanunay ba? Yan. Karon, dakong kahibulong siya tanan, siya diyang namunga ang maong prutas. Hugis pusyo kini. Dito, nabansay-bansay sa mga silingan, sa mga tao na kasyaksi ini, nga ang bunga, gidudahan nila nga mo'y kasing-kasing ni Mang Galileo Figaro Magnifico na mahinatagon kayo. Maudi ay. Mau ka na, nakadesisyon ng mga silingan nga ang maong bunga o ang maong halaman, tawagon nila siya pangalang Mang Galileo. Asa naman Magnifico niya? Pagbosa ko diya, pagbosa ko diya. Lo. Unsa mo siya? Kanang Magnifico, apelido na siyang papa. Pilido yun na, ang middle name kay Figaro Magnifico man. Malay na to, basig kuan day, wa day makasal yung papagmama. Basig apelido day mama, di ba? Ay kahasyol ni mo diya. Bata mauna na siya ang prutas kitawag na nila. O Mang Galileo. Nga, anong mangga na may tawag na ron? Asan Mang Galileo? Ilom siya diya bawa pa ko mahuman. Stricto. Yan, lo. Pero paglabay siya panahon, nang reklamo ang tanan ko no, taas ko no kayo. Mo nang ipanganlan nila. Gisunod nila Mang Galileo kaniyadto. Gisundan nila kiniog Mang Gali. Manggali. Nya, pero nila ba'y pampipila ka mga tuig, panahon. Wala sila malipay kay taas ko no kayo nga pangalan. Busya, ang Mang Gali. Giusap na siya nila, og mangga. Unya nga nung ako banlo, tawagon man lagi nagminggo. Be. Minggo si Minggo. Minggo. Lahir na siya na nga itorya. Kay doon na may usya ka tao nga nagtanom nining klase nga prutas niya si Mingo. Variety din na, lo. Variety din na. Ikaw. Sunod po na siyang pangalan ang nagtanom niya na si Mingo. Pero kene si Mangga. Sunod siya pangalan nga Mang Galileo. Pero pag ikakatubag lo ba?
Unsa nga mangga lagi to, Karabaw, wali. Unsa man? Mangga Cebu, unsa man yun? Basta mangga mauna na siya, yun na pangutan na mangga mauna na siya. Di, unsa nga mangga tong itubo, katong sa kuan. Unsa daw itong manggalo? Basta mangga mauna na siya. Sige na, okay na talo. Sige na palawin. Hamto diri na lang o dito na na-discoveryan. Gitawag na pag maong prutas o mangga. Pwede. Yawa na, dito rin din nagsugod na istoryahan na. Wala, ikaw lo ay lagi patakag kuan. Patakag sakasakag punuan kay basig mataga ka mamatay nga ka. Simba ko in town. Ika ako'y mo kubra sa imong pensyon. Simba ko in town, manay kong paganiko niya. Inalo. Sige na palawin, dito na nagsyugodok at agir ninyo. Sa sunod, higayon ng atong mga alamat ni Lolo Pali. Na yan. Ala, Rinula lo! Alas 7:39 na. Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali. Kana ganing, di ka mukaon kay hadlo ka paugason? Antos na lang gyud ka bisag gutom kaayo. Ug sa dihang, ikaw gyud paugason. Kasir mo ng mga plato diri kay hugaw kayo ng mga uk-uk. Dali! Magkaingon gyud ka nga, wa mangalikon mi kaon, inyo na hinuon kong paugason. Pusa lang ka ha, kung mamahimong champion na sa takyan si LeBron James. Ngatete! Ngatete! Okay kayo. Kana ganing, grabe kayo ang inyuhang pagpanglibak sa text. Unya sa dihang, dito ni mo na send sa inyuhang gilibak. Awkward. Unay na rin kag text, mingon ni kag brother. I-forward na kong balik ng akong gitext be. Mauwa mabulkawan na, oy.